Kaya kagiparati ka. Kaya para mubadlong ko na, ug unsay madapatan ako na. Gusto ba kayo mong mariak? Nga, sir. Kanang akong manghod kung magbabadlong adto sa balay. Gipatawag, bati ka? Di ba wa? Oh, good morning, class. Good morning. Nasi magpupos ang lamisa na ko. Nagdua rin sir. Warning na mo ah. Sir. Bago pa yung klase. Warning na mo sa mga klase ko. Asa man yung kauban? Asa? Nabi ambot sir. Nalito sir. Sa dalit. Lito. Bantay gitu sa kuwarang buar. Nasa ron na. Oy, good morning, sir. Oh! Grabe sa'yo. Agulin mo. 8 Gs na malay ka. Di, nalit ko, sir. Kaya nangita kong tanong para ni si Imo. Silay taon. Pwede na ko masod, sir? Ay, sa. Lagi mo ba ko nga magdahil tanong? Plus points ba? Hala, plus points. Para first day of school lang ako'y points. Mahawa naman tanong, be. Patan na si kid. Mo ka nagnaw eh. Decide. So, mami si sir, eh. Kung kahugaw, may mga misa ko. Inyo, no? Bata na. Ibutan na rin sa bus. Tungkol kung ko kay natay kan. Tinoy. Tinoy pa ano? Present. Tawar. Paminaw mo kinakoy. Pahibawas nyo kay first day of school ron. Paminaw mo ba? Paminaw. Jeep humor. Jeep. Jeep makaroon ha. Tawar. Tawar karon jeep meron. Sir, suwi lang ikan kid, sir. Paita gid natin munggol gid basta. Butan na rin sir. Ugma. Ugma gid. Tawag yung mama ng ugma. Paskulahon mo akong mama. Na. Hindi po ni mo mama ko paskulaon no. Wala de. Mama ba? Tawag tanong ko ugma. pare, Sabot may parin. Ay, daw sabot mo, mama. Ay, ay. Atay gid yung batalin sa munggol din yung estudyante gid. Ay, lagi sir. Wa mo kay rate comments and rate kanak. Sao ka? English. Wow. English good. Asa isig kanda kay. Paminaw mo. Pagka mo dahil mo siglangas kay gabi. Kapoy pa kay magmaestra dong. Sir, mga una, sir. Ay bay pagkaon nga. Bago lagi kanabot mukhaon pagka. Gutom ako. Mura magag. Awa ko pagkaon dre. Basta diha. Nanapoy na ko sa. Dapog tumunduar. Quiet. Sige mo. Ikong bata ka. Duwagay mo. Mama pareho na. Okay, mama, sir, eh. Isa magida dito dre. Ako, kuya. Ah, kuya. Yes. O sige, mo kuya niya. Parihan niya. Muli na ako. Ha? Muli na, muli. Kapit na. 3 minutes lang. Paingat lang. Wow, kanindot. Urilong si... Lagi sir panglabot. Nasi, mahapa ko. Ano po siya kasambot? Dati hindi pa nagagdan. Nindot. Nindot no. Nindot nagkaraan. Basta. Kapit na. May nang wa tulog bandlong si Tinoy sa eskwelahan. Ya. Oh, tuman. Patay ng buwan ka. Ano naman? Nakaisa sa akong zero. Na, ika ng eskwelahan. Ako nung ako inanay sa naan ito. Patuon ka uma. Ano ka? Napabadlong ka sa eskwelahan, no? Di mo kakainong nagpabadlong. Ikaw may patuon. Ako may patuon nga. Nagpabadlong gali ka. Kaya nga nang patuon ako. Wa! Ikaw may patuon. Ikaw nagpabadlong. Pabadlong ka. Yung anong patuon mo ko. Basta. Ah, hagok. Istihagok naman. Morning, sir. Oy. Ay mo, ni mo kuya ni mo. Uy! Ano rin ako mangod eh. Pabadlong eh. Gabi, badlunga. Gabi, badlunga na. Sir. Kon, manghod mo. Abot na akong kuya. Hilong sa kay kami magtabi. Sipa ba ka? Pag inamuwi. Sa... Sino mo diha? Sipa ba ka sa yang kwan? Yang kwan diha? Tanaw ba? Wasya ka ba? Mama dyan sa eskwelahan. Oh, way respeto. Way disiplina. Si Papadlong. Monggolon nga anak. Gunto ka na eh. Grabe gini sa una ni Mahud. Sige na kagkiyat din rin eh. Wa, oy. Baliw kong badlungan na si mong kwan ha. Baliw kong badlungan na. Kaya kami diri sa eskwelahan, di kami kabadlungan na. Grabe gini aja gotok. Di ba sir, kung muari ang estudyante sa eskwelahan ang maestro mo ay ikaduhang ginikanan? Oh, tingnan dito na. Kore ka dyan. Ano yung mo nga pare? Awa. Di ba tambadlongan? Dili. Oh, amo kan badlungan, amo na mong komplikasyon badlungan mo. Kaya kagiparati ka. Kaya para badlong ko na, kung sa'yo madapatan ako na. Gusto ba kayo mong mariak? Nga sir, kanang akong manghod kung magbabadlong adto sa balay. Gipatawag, bati ka? Di ba wa? Aray ko!
Badlungon tanan ninyo.